Maayong adlaw na usab kanatong tanan mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Aniya na usab kita sa ato ang programa, ang doktrina sa Biblia. Ang atong tun-an karon usa ka interesante kay nga tapiko. Bahi may tungod sa mga tagna unsa kay kasiguruhan nato sa mga tagna sa Biblia. Labi ningod sa tagna mahitungod kang Ginoong Hesus. Una nato nga tingala. Bahin sa tagna sa Biblia. Isaias 9 bersikulo 6. Ano din Isaias 9 bersikulo 6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Kining bata amon si Ginoong Hesus. Alang kanato usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan. Mao iyang ngalan kahibulungan. Magtatambag Diyos nga makagagahom. Kini daay nga bata hindi si Kristo. Diyos daay ni nga makagagahom. Amahan sa walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Kini daay nga bata si Kristo gitagna ni propeta Isaias 700 years sa wala pa mataw si Kristo. Gitagna na ni Isaias daan. Grabe kataas sa panahon. Imagine, 700 years sa wala pa si Kristo gitagna na ni propeta Isaias nga kining bata nga mataw usa ka Dios nga makagagahom. Pero daghan na ra ba kayong gawali karon nga si Kristo dili Dios. Pero gitagna na da ni Isaias nga kining tawo nga mabata usa ka Dios nga makagagahom. Giklaro pa gyud. Gidugangan pig tagna ni Isaias. Isaias 7:14. Ni ahigala. Busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo sa usa ka timaan. Na timaan day. Ani karon ang usa ka ulay manamkon. Kanang ulay gali sa English na virgin gyud. Ulay manamkon. Magbuntis siya, maburo siya. Og magaanak og usa ka lalaki, usa ka anak nga lalaki, og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Itagna na daan ni Isaias 700 years sa wala pa mataw si Kristo. Nga kanang bataa Diyos na nga makagagahom, unya ang ngalan na niya inikataw Emmanuel. May gyung pagkatuman. Mateo 1:23 sigala sa bagong tugon natuman gyud. Tan-aw na to. Ing ana kasiguro ang mga tagna sa Biblia nga di gyud ay mapakyas. Mateo 1:23 nag-ingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon. Grabe gyud. Tumpak gyud kay ang tagna. Og magaanak usa ka bata nga lalaki. Og ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Grabe, 700 years sa wala pa mataw si Kristo gitagna na daan ni propeta Isaias. Hasta ang iyang ngalan pagatawgon siya nga Emmanuel. Karon, unsa may sinyal aning bataa? Unsa may ilhanan aning bataa kung mataw na ni? Atong tan-awon ha. Lucas 2:34. Mo ni ilhanan niya. Og si Simeon nanalangin kanila og miingon kang Maria nga iyang inhan. Tan-awa kining bataa gitudlo ingon nga hinungdan sa pagkapukan ug pagbangon sa kapid-an sa Israel. Og ingon nga ilhanan nga pagasupakon. Mo na nga di gid nato malalis nga pitig daghan nga supak labi ni sa pagka-Dios ni Kristo. Daghang mga pundok karon sa kalibutan nga ilang giwali nga si Kristo dili Dios. Pero ilhanan din na
ang ilang pagsupak nagpamatuod nga si Kristo Dios. Kay kung may musupak ni Kristo nga si Kristo Dios, dili matuman ang Biblia. Kay sinyal man na niya, ilhanan na niya nga kining bata supakon gini. Di gyud, sakto gyud daghang nagsupak nga ilang giwali nga si Kristo dili nga tawo kuno. Asa ka makita og asa man na mabasa sa Biblia na si Kristo dili Dios? Ang mabasa Dios man gyud. Karon mo ni sinyal ni Ginoong Hesus. Karon unsa may tagna pod ni Mikyas bahin aning bataa, bahin ni Kristo. Atong tan-aw na Mikyas 5 versikulo 2. Apan ikaw Bethlehem Ephrata, Bethlehem, ikaw mo'y usa ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako ug mahimong magmamando sa Israel. Kang kansang kaagi sa kagikan gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kini nga bata gikan sa walay katapusan. Kung gikan sa walay katapusan, way sinugdanan. Atong tan-awon kung tinuod ba nga si Kristo walay sinugdanan. Juan 17 versikulo 5. Akong basahon. 17:5. Og karon amahan yung si Kristo, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Si Kristo di ay naana sa wala pa ang kalibutan, wala pa ang earth, wala pa si Adan ug si Eva. Si Kristo naana kay naana siya sa wala pa ang kalibutan. Juan 17 versikulo 5 na mga higala. Naa ba di ay dili Diyos nga naana sa wala pa himuang kalibutan? Si Kristo Diyos nga wala pa ang kalibutan. Karon gitagna man ni Mikyas nga si Kristo kanang bata ang mataw sa Bethlehem. Unsa ang katumanan? Atong Mateo 2:5-6. Ingon. Og sila miingon kaniya, sa Bethlehem sa Hudia kay mauman kini ang naisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, o ikaw o Bethlehem sa yuta sa Hudia, sa pagkatino dili mao ang labing jutay sa mga panon sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka bata, ang usa ka punuan nga mao ang magbuot sa akong katawhan nga Israel. Si Kristo gitagna sa Mikyas 5:2 nga matawo sa Bethlehem. 700 years sa wala pa mahitabo gitagna ng daan. Og natuman sa Mateo versikulo 2:5-6 nga sa Bethlehem gyud natawo si Ginoong Hesus. Sa dihang natawo na si Ginoong Hesus, naa siya 12 ka mga apostolis. Sa dayon niya og gikan sa iyang misyon, mauman ang nagpakatao siya aron magpakamatay aron pagtubos kanimo ug kanako sa atong mga sala. Iyang gibayran atong sala. Ang ato ang bayad sa sala mao man kamatayon, Roma 6:23. Nya ang bayad sa sala mao ang kinabuhing, gibayran ni kinabuhing dayon. Kay ang tawo walay kinabuhing dayon, kang Kristo ra ang kinabuhing dayon. Mo si Kristo maoy enough gid ang nga siya moy iyang dugo mo ibayad sa ato ang kamatayon, sa ato ang dayon nga kamatayon aron makabatunta sa kaluwasan. Karon sa diha nga si Kristo nahuman na iyang misyon, kasi ang pagkamatay nabanhaw siya, dito sila nag-istoryahay siya dito sa kauban siya mga apostolis, ug samtang sila nag-istorya dito, si Ginoong Hesus hinahinay nga gisakgaw sa panganod, hawa kanila gidala ngadto sa langit, ug sila naghangad sila. Paglingi nila, ilang nakita duha ka tawo nga nagbistig maputi. Ang mga manunda og miingon dayon sa ilaha, mga taong Galileanhon nganong nagtutok mo sa itaas,
kanang Diyos nga gikuha gikan kaninyo paingon sa taas sa langit mobalik ra unya ana sama sa iyong pagtan-aw mao pud ang sa iyang pagbalik atong basahon higala. Buhat 1:9 paingon sa 11 niya. Og sa nagkasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagapaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og miingon kanila, mga taong Galileanhon nganong nagtindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit. Kining mong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mo balik ra unya sa pagkaagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Isaaran sila higala sa manlunda nga si Kristo mo balik gyud aning yutaa aron sa pagkuha kanimo kanako higala. Kung maayo nga pagkatuman ang mga tagna sa mga propeta bahin sa pagkatawo ni Kristo, gitagna na sad gisaaran sila sa manlunda nga katong Kristo, katong Hesus nga gikuha sa inyo mo balik pag-usab. Unsa may tuyo ni Kristo sa iyang pagsakas langit di ay? Unsa may gihimo karon didto? Atong tan-awon ang Biblia. Juan 14:1 pingon sa 3 akong basahon. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Ingon sa Ginoong Hesus. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan anaay daghang puy-anan. Kung dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Og samhiadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab. Og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ako atua usab kamo. Si Kristo day karon nag-andam og luna para nato, puy-anan para nato. Natitapik ana higala nindot kay na unsa kanindot na nga puloy-anan. Unsa ang mga materialis nga gidapat ana nga puloy-anan natitapik ana. Kun dili sa nato natandugon karon. Si Kristo day karon dito sa langit nag-andam og puloy-anan. Mahuman siya dito, mobalik siya pag-usab. Wow, si Kristo na gid mo nagsaad higala nga mobalik siya pag-usab. Natuman magali ang tagna sa mga propeta. Og misaad ang manlunda nga katong Hesus mobalik. Si Kristo na gyud mo nagsulti nga mobalik siya pag-usab. I will come again. Ingon sila sa diha nga ang Pilipinas na ulipon sa mga Hapon kaniadto giluwas sa Amerika. Nianhi si General MacArthur. Ingon si MacArthur pagdayon naglakaw siya, I shall return. Gigamit niyang shall tungod kay posible nga kung mamatay madisgrasya siya simba ko lang unsay mahitabo siyang kinabuhi posible nga di siya kabalik. Pero ang gigamit sa Ginoo dili shall, I will come again. Sureball gyud kayo, siguro gyud kayo ang iyang pagbalik nga di gyud mapakyas higala. Sunya kini ang saad iya pag yung gilig-on pag yun nga ang Ginoo magsaad di gyud niya pakyason atong tan-awon ha. Tito 1 versikulo 2 niya higala. Kung magsaad ang Ginoo, kung magsaad ang Dios, diha sa paglaom alang sa dayong kinabuhi nga ang Dios dili arang magbakak, dili siya magbakak siyang saad. Gisaad kanato sa wala pa ang kapanahonan. Gisaad niya wala pa mahitabo, yan ang gisaad nga ang Dios dili gyud na mapakyas kay dili kabalo magbakak ang Dios sa iyang mga saad nga siya mobalik gyud. Karon unsa may kahimtang siyang pagbalik? Atong tan-awon ha. Second time siyang pagbalik. Mateo 24:27. Niya higala. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan og makita hangtod sa kasadpan, maingon man usab unya nini ang pag-abot sa anak sa tao. Tadlas gyud gikan sidlakan paingon sa kasadpan mo tadlas makita di siya
inigbalik sa Ginoo ni Jesus Christ, Hesus Kristo. Karon, unsa pay laing mahitabo ani sa pagbalik niya, unsa pay laing event inigbalik niya? 1 Tesalonica 4 versikulo 16. Niya nag-ingon, kay ang Ginoo gayud mo ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit. So saba day kini na may singgit, inubanan sa singgit, sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga malunda, og sa tingog sa trumpita sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tungod kay patingugon pa ang trumpita. Pagpatingog ang trumpita, ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Saba hilabay na kasabaa day kini, hilabay ang kabibo ni pagbalik sa Ginoo. Sa mas kilat nga mutadlas di kasidlakan pagos kasadpan. Unya napay tingog, unya trumpita patunggon. Ug unya unsay mahitabo? Pinadayag 1 bersikulo 7. Sa pagbalik sa Ginoo ni Anggala. Tan-awa siya umalabot uban sa mga panganon. Ug makita siya sa tanang mga mata, sa tanang na nagdughang kaniya ug sa tanang kabanayan, tanang banay sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen. Sure gyud kayo, gibutangag amin ang pagbalik sa Ginoo. Makita siya sa tanang mata. Naamang ginagwali pod nga mga magwawali karon, mga ministro, mga magwawali nga sikreto kuno. Kanang gilag secret rapture. Nabay sikreto nga tanang mata makakita. Nya patunggon ang trumpita, hilabihang sabaa kayo. Ang mga matay gud kang Kristo mauna sa pagpamangon. Tungod sa kasaba magkabangon ang mga nangamatay di kang Kristo. So dili na misleading na nga mensahe ng secret rapture. Why mabasa sa Biblia nga secret rapture? Kung naa manggali mabasa ninyo nga tekstos Biblia sa kapitulo o sa tekstos Biblia nga secret rapture, palihog kog comment sa ubos aron ako pong mabasa. Kay siguro ko higala nga way mabasa. So ang gideklara sa Biblia, so balik sa Ginoo, makita siya sa tanang mata. Dili sekreto. Dili sekreto, wala nang secret rapture. Unya mo na ang paglaom nato sa pagbalik ni Kristo. Tito 2:3 siya atong tan-awon ha. Tito 2 bersikulo 13 nag-ingon, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo. Kanang pagbalik ni Kristo muna itong paglaom nga atong dakong Diyos ug manluluwas. Kanang mobalik dakong Diyos na ug manluluwas. Dili wala mag-ingon nga si Kristo mobalik, dili Diyos, dakong Diyos ug manluluwas. Great God. Dili na siya, wala mag-ingon ang Biblia nga mobalik si Kristo nga dili Diyos. Wala. Ang mabasa, dakong Diyos. Ang mobalik, dakong Diyos ug manluluwas. Namoy magwali po diri nga wa na kuno nang mga sikta nga si Kristo daw dili Diyos. Na klaro kay mabasa nga si Kristo Diyos. Niya pahigala unsa pa lang teksto paglig-on. Misleading na. Taphaw kay nga mensahe nga si Kristo dili Diyos. Asa ka makabasa nga si Kristo dili Diyos? Tagay ko na kong tekstos Biblia. Ug naa man higala, palihog kog comment sa ubos. Aron mabasa po nako. Kanang pulong nga si Kristo dili Diyos. Kay mabasa diri si Kristo Diyos man. Napahigala. Roma 9 bersikulo 5. Kaya na mo ginagwali nga si Kristo dili Diyos. Klaro makay mabasa o. Roma 9:5 ha, ilista ninyo. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Diyos. Nya magwali pagid mong si Kristo dili Diyos. Na tao si Kristo nga Diyos. So higala. Kini ato di biya ako gikan is bala ang kasulatan. So karon samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Kristo, 100% man gyud nga matuman. Kay ang mga tagna wa man gyud tagna nga wa matuman. Unsa may kanang
gitugon ni Kristo sa tuwa, sa may gitugon sa Ginoo sa tuwa samtang nagpaabot ta niya sa iyang pagbalik atong tanaw na Biblia. 1 Timoteo 6:14. 1 Timoteo 6:14. Unsa may tugon ni Hesus samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik niya higala. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sugo. Bantayan ang sugo. Unsay tugon? Ako usbon ko pagbasa. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. I-preserve nato ang kasuguan, atong bantayan nga dili masaway hangtod gyud sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Yan ako nagwali karon nga way sugo. Pagka misleading gyud nga bakak ba nga kamatuoran. Kini ra bang pulong sugo dire? Akong gitan-aw sa Greek, intuli. Kanang intuli specific gyud nga 10 commandments mo ato ang bantayan nga dili mahugawan, dili mabulingan kana nga sugo. The same Greek word ang gigamit ani sa Mateo 19:16 paingon sa 19. Katong dato bitaw nga niingon nga Ginoo unsay maing himuon ako na makabaton ko sa kinabuhing dayon. Ingon si Ginoong Hesus, gusto ka bantay ang sugo. Kanang sugo diha nga ang sugo diha nga atong matan-aw sa original intuli mao the same Greek word ang gigamit dinhi sa 1 Timoteo 6:14. Specific na para na sa napulo ka sugo. Karon higala sa pagbalik sa Ginoo ang mga matarong iyang kuhaon, iyang dalon dito. Papuy-on niya sa iyang gingharian, iyang puloy-anan nga iyang giandam. Nya magdala pud siya sa mga balos. Tanahon nato ang Biblia. Pinadayag 22 bersikulo 12. Nag-ingon higala. Tan-awa moabot ako sa dili madugay, di na madugay si Kristo mobalik. Nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Ang iya ding i-reward sa tuwa higala sumala sa atong binuhatan. Mga tubang mutas hukmanan ni Kristo ug matubang ta hukmanan aba ni hukmanan matubang ka hukmanan nga way balaod. Naagi balaod sumi tubangon nimo didto way balaod hukmanan guna. Basahon natong Biblia. 2 Korinto 5 bersikulo 10 nag-ingon. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o dautan. Nata itong dawaton. Ingnan ta nga samtang nagpaabot ta balik sa Ginoo i-preserve nato ang sugo. Kay nagbalik sa Ginoo motoy basihan unsay nabuhat sa imong lawas maayo ba o dautan. Ug naghimo ka og imong gilapas ang sugo unsa may imong dawaton kay balusan man ni Ginoong Hesus sumala sa nabuhat sa imong lawas kung nagsupak ka labi na og nagdala kas mensahe nga baka sige kagwali og secret rapture nga wa ra ba secret rapture sa Biblia. Sige kagwali nga si Kristo dili Dios, nga Dios ra ba si Kristo sumala sa Biblia. Nagwali ka nga dili bantayan ang sugo pero ang ingon sa Biblia gitugon ta nga bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa Ginoo. Kung nagdala ka sa bakak nga mensahe gala unsay ato ang kalalagyan? Kung nagbuhat kag maayo may kalalagyan ka. Kung nagbuhat ka og dautan may kalalagyan pug ka. Kung nagbuhat kag dautan unsa man imong maangkon atong tan-aw ng Biblia. Pinadayag 21 bersikulo 8. Kung nagdala tag bakak nga mga mensahe niya higala. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon, gisultian di gyud motuo, ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, ug sa mga makilawason, ug sa mga lumayan, ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios, ug sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob
sa kalayo kasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Munay madawat sa mga taong nagdala sa bakak nga mensahe. Misleading ba kanang pag-mislead sa tao. No, karon ang nagbuhat pod og maayo. Unsa man poy iyang madawat atong tan-awon. Sa 14. Pinadayag 22:14. Daingon dinhi. Nya higala. Bulahan sila nga managlaba sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Nindutan ko aning kining gitan-aw na conversion igsoon sa English, kining Fitful version sa English nindot kayo. Ingon din Pinadayag Revelation chapter 12 verse 14 sa Fitful version nagingon, Blessed are those who keep His commandments. Ginahan ko aning pulong keep His commandments, that they may have the right to eat of the tree of life, and may enter by the gates into the city. Gala, bulahan ang nag-keep sa commandments, nagbantay sa sugo. Higala ang Ginoo, dili madugay mo balik na. Kinahanglan atong ipipara, atong tumanon ang tugon ni Ginoong Hesus nga atong bantayan ang sugo nga dili masaway sa pagbalik sa Ginoo. Higala kon imong nakita ni nga makatabang pod, kunya makapalig-on og makatabang sa uban, i-share ni higala. Kaysa imong pag-share ani mahimo kang usa ka sa kabahin sa pagpakailap ani nga mensahe sa kamatuoran. Gikan sa Biblia higala, dili ni ako nga mensahe, gikan sa Biblia. I-share kay para kabahin ka sa pagpakailap ani nga mensahe. Kunya pag-subscribe pod higala para nga ma-update ka sa sunod nato nga mga topic. Ang sunod nga topic, unsa na gyud kaduol ang pagbalik ni Kristo. Taman iha sunod nato na nga presentasyon. Daghang kayong salamat sa inyong pagpatalinghog ug sa inyong pagtan-aw. Ang Ginoo magkapanalangin kanato.